Tanawa. Ginuktok na. Ako nakasabot ko sa iyang gibati guys kay gabig sakripisyo manggod unta niya tapos sa isa lang kapamilukan nawala na. Pagkita niya sa mga nga okay ra pero karon hinuktok in town nagtuo siya wala ko kabalo ning uban man ko diri kay naguulagi ko kay sa balay. Makita na ko siya nga nang maghinuktok siya ba tapos kuan ba kung tanan ko okay ra ka may nga siya okay nya nanasa kong utok nga kani og mag-inusaran ni sa bukid nagay posibilidad nga kuan basig di katunon sa trabaho ba basig siya ra ba isa dre ba kuan dere nawa in town kaluoy maluoy ko sa iya ha kay kanang pinangga kay unta niya to nga kuan ba mo nang parehas ni duha mi nasakitan sa nahitabo pero kanang nagpakaligon lang mi ba kay dili man pud pwede no nga dira tungod lang ana mag-week na mi naagay chances nga na sa mong utok nga naagay siya possibility nga moabot sa ingon ana mo nang so dawat man namo siya aware naman mi pero kanang di lang yun malikayan nga nagi time nga magkuan kanang mahuna-huna ba kay lahir mo sa una tong okay pa ang page masubida mi kanang wala mi laing huna-hunaon focus lang sa pagpanguma pero karon kay pagsubida na mo ganina istoryahanay mi nga lahi ra gyud nga kanang nakuha namong page kay murag dili mi kampante ba murag divided among utok pero saon ta man ingon ana man gyud na pero sige lang strong man na siya strong na siya warrior warrior dagway pa lang daan warrior na psst. Hoy nasa man ka ha? Hinuktok man ka? Ha? Uli na ta? Nansa ka? Okay ra ka? Hingan ka?